Yeah. Ay, puti. Yo, yo. Oh my God, man. Putang ina. Oy, oy, oy. 2,000 years later. Oh, kamusta naman si Gigo Kumatos? Nadire yo. Ay, na video Hindi, okay na. Okay na. Video yun na. Pero kipaos na katong si kabog nila. Okay na ka kuya. Video kuya. Pamilyan mo okay ko? Sorry Ha? kuya, sorry. Uy, Grindon. Ano ko yung magibuhat na ko? Huh? Magbuha pa? Buha? Po sa murag sakit kuya na nabahagid siya. Kuy, tinalawan mo to style ni mo. Sumpag yan mo dagan. Talawanan ni mo eh. So ano sa buhat na nimo kuya? Ba-preso na nimo kuya, ina na. Preso nimo na. Dili. Sumpagay ta. Inahamon kita, Grindon Labador. At ta sa ring. Ha! Sakit ang nabukol. No, nabukol. Ay, sakit. Sakit kuya na kumaha. Natay itong ganina yung tabuay. Ngayon pa naman ako ni Juna to kay kabalo ba nga ni bustar ako ato kay dako ba itong bustar ba? Di meron tayo tabuang ano ko baos. Giuwang makastano dato. Tano daw. Giuwang makastano. Sige, pala. Shout out sa mga tanod. Sunod yan eh, kung na yung magsumbagay. Ay, yung kuwaga! Tata eh! Tano to. Tanong magutog gaawang ninyo ato. Tawag yung tabon ako. Kasumbagon mo kay katog. Oh, sa pagon. Sakit kito pagka puga ay. Sus! Buwag yapon, nandun ka ron. Kapite pulaha, kapite pulaha gyud. So, ipablatter siguro na to. Ikaw ay pablater, imo makagitog sumbagay. Oh, bagay. Dako mo lawas. Uy, lawas to. Lawas. Agoy, na. Pero dako patuglawas nimo. Sa una ni. Tap. Kisa may tawagan na para mula ba na to? Si tawagan na to? Si Kuan, si MJ. MG. MJ may mga Mama tayo nagkuhan sa? Oo. Itong battle of YouTuber? battle of YouTuber. Oh. Naamong no tatong ilang gibuhat na. I-shout out si Kuan, si MJ dia. Oy MJ, ikay makagago. Tungod nimo, awa? Nalaman na akong kuhan. Sus, kung wala na imong battle of YouTuber, wala utan eh. Di wala may tabo. Di unta mo mag-trending ron. Di tata mag-trending. So man yung buhato na tani. Ano na paayo na lang sa ka, magpaayo lang sa kana ng Kuya Iko. Hakid na to eh. Sa unang tani ron eh. Nga ni trending naman ron. Trending na trend. Ikatag na kay na social media. Daghan na kayong nagkatawa nga. Nadapugan ko. Oo. Oh, gi-share na. Daghan na reaction video kay mo lagi nadapugan na ikuno ko. Pero was laki ba nga tinalawan mo tong style. Kung isog ka, sumbagay yung tatato. Sumbagay ba? Diba? Di sa sakto to nga kanang kuan ay kanang gidit sugag dapog wala ka kuan na oh. Sakit kito pagka kuan ay ulaw kay pagito sa mga tao. Ulaw kayo. Kapag ulaw na gato. Mo ba din sikat ba ito? O gani. Sabi lang kita ba yung manapugay yung tato din. O gani. Tinadapugan. Sige. Pero shout out Grindon Labador. Kung gusto ka nga magkuan jud away ta sa kuan. Boxing ring para makabawas ko nimo. Shout out nimo ha. Shout out ko no sa. Shout out. Bita pa. Pero kung di isa mo sukol o kuan, magsumbagay mi. Mapablatter na lang ko. Sige may. Blatter na lang ko. Awa. Blatter ko. Blatter ko. Blatter ko. Blatter ko. Blatter ko. Blatter ko. Blatter. Hindi ni pwede. Dapat makakwarta ko. Blatter ni. Uwak yun. Blatter ko. Blatter ko. Blatter ko. Shout out na lang ninyo. Magpa-blatter yapon ko.
Hey guys, mapalay pag-abot na weekend sa amo ang event nga basketball. Grabe halos oras amo ang kuan pero hoy, Giko! Giko, kumatos! Nya, sakit yung dapog sa. No? Sakit kayo sa. Grabe naging mga istorya good, sakit kayo. Pero ang dapog, sakit kayo sa. Pero, kabalo ka Giko, wala ko matarog dua ganin na. Grabe mo ang pangbuli sa ako Inam ko ni mong bubo. Bubo bito. Pero bitaw sa tinod di ko bati gid akong duwa ganina kay saba kay kaganina god. Nya ako ang wala mapokus tungod kay sige kag ganaon sa sige pambuli ako bati ko kanang ko. Ang bobo. Ug unsa pa may pastorya nimo sa ako ganina mo nang pili gyud ko ni Juno. Salamat lang ka. Kay di ka ako ka tubang. Kita may magkontra, pusa ganang uho mo. What?